niya ning sapa guys, kaya maglabada ni guys. Nahuman namang obra sa ko ang banana guys. Ako na po gilalaan sapa guys, kaya ano kay hilab mo. Hapit na isa ka sako, guys. Luluto daw siya cake, guys. Mani mong cake. Masugsog na yung kukuha na, ha? Hinay diha. Mana kata ko sa kung may kuan ako? Mana pa sa niya? Ito ko niya. Ano na ito na? Pagkalaw pepet guys. Itsugba guys. Pinakunda ko sa ragong guys. Ganyan halinaw kayo. Tingin ka lang yung halon na natin. Ang lagong dito guys. So, ito na guys. Ang lagong ng putik ang daga na guys. Mga unta guys. Yan mong kuhan guys. Atay! Uy! Talong guys. Talong guys. Ikaw kang talongan. Ngayon ko tangi. Wala man na. Ito ko lang ito. Ito ba naman ka? Narik ko. Ito kuhan guys. Ito naman kuhan anak. Ito naman guys. Isiko pa rin siya guys sa bangan. Ingatay sa mga. Kalong ito sa mga guys. Pasok ang isok ba guys. Si madam. Ang bilang doon mo. Nek. Sabi. Tama. Matapalan ang kalong pag ano. Diba pa nyo? Ano gantiyan mo? Wala unti yan. Ayan, takbolan nito sa pala. Ano? Wala na. Tunggan naman. Wala ka. Wala ka. Tunsyo ko pa ng buwan. Kapag lang. Kapag lang. Tatay mo na. Gahin ka lang. Labay ko. Hindi ka pa. Hindi ka pa.
kulot na. Ito ka ni guys. Ito ka na. Masih mau tahu loh. Ini lagi nyo. Ito ka lang katali. Kulot tuh guys. Ito palagi tidur ng kuna. Kenapa tuh madam? Anong gusto ko din ito? Di ko ay. Di ko. Ay, napay sinugba guys. Sinugba na corn. Dututukan ng laba guys. Ay na napawaswas yung ako din ng waswas. Init kayo ka magsuba-suba dyan. Uba na na, grabe na na. Manhatid ko laba guys. Huwag yung ulan. Ulan. Hindi ko break guys. Pakang sa course. Ano ulit? Nanong ko kaon guys. Hindi ko dito guys. Matol na sa guys. Matol sa balas. Malumbay na guys. May bun. Ako na lang guys. Traffic. Traffic na guys. Kaya kan guys ko lang. Ini naman ulan ng guys. Kasi ulit guys. Nagising-gising mo guys. Anong ipon lang kayo ito. Tang-tang-tang na ito guys. Pagod. Ulan na dito yan. Ha? Bye guys. Thank you for watching. Muli kami guys. Very ulan po. Bye.